prayer. Importante kay na. And every minute, and every second, and every hour. Hinumduman na to siya. Unas tanan. Ang itong lamang magagawam. Thank you kay Lord. Siya magyata ka na itong grasya. Asap lang yun ha. Dili ni as soon as possible para na ninyo. Kundi always say a prayer. Mana importante. Okay. Thank you kayo. Ilan na yung lagad sa kanya ng Tifon Morales Asap. Okay? Unya, doon na tayo bisita karon diri ako to sa ning pang shout out ang iyang mga kaliwat sa mga tuan na manimuyo sa Butuan City sa dito sa Butuan sa Mindanao gyud. Aniya si Mr. Lazaro Dumanon Jr. nga may bisita ka nato diri. Okay, thank you kayo. Bye Lazaro. Nga niya may bisita ka namo diri sa DYHP Cebu, RMN Cebu. Okay, thank you kayo. Unya sa iyang mga kaliwat usab diyan napitas Katmon ngumusta siya? Kay karon paninghigayon na kuno nabalik siya. After 50 years, siya makauli sa ila. Karon, niya nahigayon na. Aniya naman sa Cebu. Ana na mo bisita siya sa iyang mga kaliwat diyan sa Katmon, Cebu. Thank you kayo, Mr. Lazaro Dumanon Jr. Tibo kayo nga. Niya na to sa studio. Bisita na to. Okay. Sa tanang naminaw karon sa Tibo, Kabisayan ug Mindanao. Thank you sa inyong pagpaminaw. And then, karon may igala. Ang ato na rong suwatan po may atimanon. Kaya advance mo na ito recording. Kani si Mr. Dumanon, dugay-dugay ni ma-mention yangan. Ang atong suwatan po karon ng atong atimanon, no? Pinadaki ni sa kalalaki nga mapatago lang sa ngan nga Chuduro. Kinagibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chuduro. Kinako problema bahin sa kong maguwang sa kong asawa ba nga mitipon na mo. O kung nga na problema ko ani, ingon na manggod ang mga nahitabo. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say we'd never met. Am I that easy to forget? Kanta pa ta dire. Tama na ko. Kanta sa karo ko. Diyo kanta ka. Dili oy. Ang sabi ato ni mo. Kining nanawag si Manoy Digoy nako. So may tuyo. Pwede ba kuno siyang makabakasyon din sa ato? Ano di mo? Gini. Pareha sa total na po may usak ka makanting kwarto na to diha. Ano na to siya pahigdaan diha? Oo niya. Ako lang siya tandoon dong. Okay. Paniya, pabakasyon na. Day, nakalungag na ka, day. Karon dong, maglungag na ko. Giuna man gud ako gluto ang sad-an gud kay usa ra man ang atong kalan. Oh. Ay, mananuktok. Palihog og tan-aw dito dong bi. Basig maniningil na. Bida, sad. Wa pa gani ko sildoy, maningil na. Ay, basin ba? Susiha lang gud dito gud. Day. Uy! Chuduro. Uy, Kuya Digoy! Ikaw na yun eh! Yes, it's me. Nakaari na dyan ko sa inyo. Dali. Dali, sus. Nagreng! Kadito. Uy! Kadagan ko na yung mga bag nga gida. O sa may soda na kuya. Ay, mga sinina, good. Dagan ko! Tindutan, butan na gintuhan na.
Mga bulingon mo ni uban god. Dong? Mga bulingon di ay. Oo. Dali ya. Soon kari. Okay. Apin akong sunod si Mana pa ka mo ari Manoy. Layo na kay today. Oy, Mausad no. Nikaon na ka Manoy? wapalagi taon eh. Nangadlawan mo ko pagikan ako. Mao ba? At dali oy, timing kaayo kay mga na sad mi. Dali Manoy, magdungan na lang ta. Sus dito sa probinsya na to. Day, bida. Pagkanindo ta dito, day. Daghan na kayo mga sana, day? Establishmento. Establishmento, day. Tuloy na. Dili na kayo pareha sa una nga. Bata. Hasta, maglisod, bata. Nya, karon daghan na ng bikiri dito. Oy, bida. Nindo ta kayo puyan dito. Judor. Yung Tudor. Waka ganay minaw sa istorya no. Usa to. Nakoy ginahuna. Nindot na kayo dito. Oo. Nakoy imagine lain na. Nindot nga dito po yan. Ganong may ani pa man ka din ni kuya. Ay lahi magudin ni sa siyudad god. Ikumpara sa probinsya. Oh, noon. Sige na, pangaon na mo. Unya na ng istorya. Manoy, napakay kanon, ha? Ay tunol ko anang sudan day be. Kani, sige. Grabe ang dagkaon ni kuya di kuya. Istoryahan mo lang ito kay hewang manok. Kami slagring taon, tagsara kabuk taong hewa. Pero siya, to mo di kabuk hewa hurot. Muragla, inanig talimad onda. Brad, pretty na mo, Brad. Salamat sir. Dali. Sige. Oops. Mingaw man, day. Nilakaw tingalis Manoy Digoy. Asa mo nun siya? Nananggi di mo mulakaw siya? Wa man. Asam di siya. Na, muragwa rapa ka pang limpyo o kay perting hugawa diri sa kusina. Na mga kinanan ay murag napaita wag gid ka pang hugas. Ginoo ko. Day! Dong! Day! Nga naman. Ngano? Day! Di pa bago pa man anong kumpra? Ato usang adlaw nga naman. Awa rin po. Uy. Hala, nga naman na, nahawan man na. Hindi, saan kumutuong sa manoy ni Moro mo yung naghurot o na, uy, sudlas usak adlaw. Di jud bitaw. Pero kun mo na dili sa kinsa man, kinsa may naghurot sa atong kinumpra? Mas kang hibungag yun ako eh. Turgod niya, hurot ang kinumpra ng mga sudan. Ang tosino, ham, hotdog, o kasta mga dilata. Di sa ko katuo nga si Digoy may naghurot ang kaon na ito. Bisag dako itong lamoy, pero imposible kayo. Mawag ko lang din siyang ipanidaan. Unya ko. Dong, o palay ka nakatuog diha. May problema ka, Dong? May pungtan na lang ko na mo dahi ba? Ansa man na, Dong? Anong mag-uwang ba? Si Manoy Digoy ni mo ba? Nga naman si Manoy Digoy? Dugay pa na siya din nilay. Ha? Nga naman, imo na siya papahawaon? Dili, uy. Hawaon gud. Ano pa hawaon man nga imo man ang mag-uwang. Lagi, nangutan naman gud ka kung kanus-an na siya mo uli. Tanar ko eh. Tautan mo tanar ta. Naibaw ko gusto na kang mapauli ng akong maguwang. Sige, papaulian na lang na. Sam ka uy. Ay nalang na Chudoro, nagtuo kang wako kasabot. Kadtong pagkahapayas imong ref, nahibaw kung wa kay lagi pasanginlan adto si Manoy Digoy. Siyempre, kaysa Manila akong pasanginlan. Ikaw, ang mag-ikaw, kita namang turin eh. Unsa? Ako imong pasanginlan? Ikaw, di na lang ka pwedeng pasanginlan. Na,
Ako naman yung imong pasanginlan. Ako yung nangumpra niya. Ako ras dem hurot. Mas katuhuan pang ikaw. Kay mo gutong kwarta ang gigastugod. Huna-huna tingali nimo. Ikaw ginagasto, syempre, ikaw na lang gimuhurot. Kay salain pa muhurot, di ba? Oo. Oh, tanawa, di ba nitando ka? Hakpa niyo eh. Tawag ta eh. Da, Tawag ta. katog dagi mo kung gusto ka. Day. Asa naman sa Manoy Bigoy, eh? Naunsa man yung tawhan na, eh? Di man kay baw maikog. O pag ganit paghuman og kaon nila, dayon. Mayon tagtrabaho ang giadto, di ra ba yun? Day. Asan man sa Manoy Digoy ni mo? Naambot lang ato tawhana, eh. Human og kaon ganina, nilakaw man to. Ambot og asa to. Time pa nga nung nangita man kaniya. Ay, ang. Wa mong gawin mahugar sa mga pinanaan. Nga, sugoon to ni Mas Manoy. Dili man gawin ta na kinahanglan nga suguon pa na siya. Siya na lang untay mo na una ba? Wa po na siya gamit din eh. Pagkaon, ipapuyo pag nato siya din eh. Nya, hindi siya mo tabang-tabang. Isang pagpanilihig na lang, di kahimo. Grabe naman sa na siya. Uy, Chudoro, dili taw nakatabang ang akong maguwang, uy. Dili, bitaw. Kasi mo gunagin mo na mo, katabang sa na to. Dili, wa man. Nangita man kaniya. Para imong sugoon, di ba? Unya, sa may mangugas ana arong yung kinanaan. Hugas sila sa nadiha, ikaw bitay naa. Singan? Ano na kung reklamo diha, gwet? Mangita man dyan kagubot, uy. Ikaw na lang ko'y hugas diha. Diyos is por santo. Yun na lang yun ako ang tanan kay bisan og dili na maayong ibuhat ni Manoy Digoy, laban naman kahapon sa siyang manghon nga mo'y ako ang sawa. Unya to, karon enig ulit ang Manoy Digoy. Sultihan ako sa kinahanglan mo tabang-tabang sa silinis mga buhat tong din sa bahan. Agay bayad sa akong papakaon niya. Karon na ka. Ikulit ko niya. Ikaw ni mo lihok sa din eh. O bahala na. Prangkahan ko na gyud siya nga. Bahalag masukos lang rin ako. Pedro! Prikanor! Suroy man! Bida. Ali! Ngita tapos kung andang pre. Bida. Hmm? Kanahan, umuli. Super gabi. Ha? Wa mo uli? Oh. Basig kuyog tong Brad Lazaro, bida. Wa... Ako bida ko, pre. Asa ka tong kanahan ay. Okay, sige. Ayaw, pre. Paluoy sa tawa. Ay! Paluoy. Malagis pait ngayon na to. Basta doon natin anak, labi ng babae. Di kita mahimutang. Kay kuyawan tag dili na mauli. Bisag madugay lang. Uli, mga pila lang kami na ito. Kuyawan tag babae, good. May gani, kay wami ka panganak sila gring. Dong! Pait. Nay! O pagit malit Manoy Digoy, asar karon. Nga. Diin ka nagikon. Dali, atuon na to. Manoy, diin man ang taong ka. Uy, wamag ka mo uli gahapon. Ay, day, naara ko yung asikaso, day, oy. Mau ba? Oo. Ay, paita ko, yawan man tani mo Manoy. Uy, panangin sa intawang asa karon di mo mabalakad diri. Ay, kablaka, day. Sugod ka ron, no? Dili na kumlakaw, eh. Ani ra ko sa bahay? Tinuod ka Manoy. Oo, day. Ako na kun, eh. Ako yung promise ni mo. Pero, kaniyot, day, nasa kikuhaon, day, ha? Ha, kuhaon? Kaniyot, naas kawas, day. Oh. Kita na siya, dali. Uy, Dali, kita siya, dali. Babes! Dali, babes. Kaya natin ka sa kumango, dali. Okay. Day. Mo ni si Juan, day, binansya, day. Akong girlfriend. Oh, Unya, babes, akong mangod din, sila gring, day. Unya, yang banal ni si Chudoro. anya? Unsa may maayo ani ron Manoy, nganong gadam ni siya bag? Gataban mi, day. Gataban na di ay mo? Nga, uy, ibaya ni mo. Unya Manoy, asa mo puyo ini ron? Siyempre, dinihila ko na. Ano kanil out ha? Pagkiton! Mura kong nawagtang sa kadiyot sa kalibutan pagkadungog na ako nga ana launas lang puyo sa mua. Mura bag nisudlot kadiyot akong mata sa akong reaksyon ato. Unya to? Day, saon mo to ani day? Nagdama ng babae mo maguwang din eh. Unya, ipaasa na ni mo sila in town. Ikaw man ay tabahos Manoy. Maulage. Naglisod ganit na siya nga siya usa. Primero, karon duha na noon sila. Sa mo kabankrupt ani? Ay, naunsa baya ka. Makakita na nagtrabaho sa Manoy Digoy, uy. Saan na ba kita nagtrabaho nga wa mo
Manigawas-gawas ba eh? O papangitao na itong trabaho sa manoy digoy ko, kasimple ana. Mao bitaw diyang giingon sa una, unya hangtod karon wa magyapon ang katrabaho. Ay, mangita lagi na siya trabaho, Sa ulo paghuwat kita lang. ng trabaho lagi, kawa man gawas ba eh? O pag-ausod ay, problema pagod na, pag-ausod na na. Saan may tao oy? Kasi naon sa tsuduron, ano na ikaw eh. Abuti mo ay. Ako sintido sa ni mo eh. Ay da, bahala ka diha ay. Mas kapaitan ng sitwasyon na. Maro ako'y... madihado ani eh. Ako pa nangitag panginabuhian. Ako pa trabaho din di bahay. Naasin na muyo din eh. Igo lang mo kaon. Oh, paita. Di pa ka mamutabag-tabang na to. Pre! Ay, pre! Oh! Saan ka na piling mga diha? Nalay Ano kami. Nalay kami ang problema, pre. Ikaw, pre, musta naman ka? Nakita na yung anak kong milayas, pre. Wa mulayas, pre. Oh, main mo on. Sabi na kong milayas. Wa mulayas. Rugi taban. Ang sinay. Uy, pakabungot ito yun. Babes! Babes, ipalit kong shampoo dito, babes! O, kadiyot lang, babe. Oy. Kadi, murag kay ilam ko ato tingog. Murag. Ha? Murag tingog to sa kong anak kag gitaban, pre. Bro, kung sa to? Sa? Kuya Chuduro! Kanay ko na si Babes na kung para palit og shampoo. Ano siya ako? Bilang siya! Ay, mo ng anak, pre. Imo bitaw ng tinugos, pre! Bungot ito'y! Grabe kayong problema ng idaaning maguwang sa kong asawa eh. Naglibog na ko. Sa una, problema ko kay tapulan kayong yung maguwang. Nya karon nagdapag yun ang babae. Kaya iyang gitaban. Unya to, nasakpan na ba kayang iyang gitaban, anak na isa sa akong kumpare. Ug ako pag yung kinugos. Nag-away ni noon mis akong kumpare. Hasta sa ako asawa. Kay perting magkalaban siya maguwang. Saan man awaan niyo eh? Malihog na bagay ko na kunin niyo. Saan man ako kung kamay pasultihon? Chidoro. Sa tanan nga natin na to. Nya sa ato ang bisita karon si Abay Lazaro. Sa tiyan pili Dumanon? Dumanon. Good morning, Butuan City! Oh. At sa dapat ito ko station sa Butuan City, guladol ko na siyang bay. Di ay ba? Oh, kasi bang nagang kaning langgam nga tikling sa luyo. Oh, lagi katong daghan kay murag ka nang ibutang na to ang luyo kay murag basakan mao to dito. Na yung mga bugang nga. Nasa ko yung mga bitin na ito magkamang-kamang Ano nguya. daw nadakop bitaw sila Sir Ramil dito? Ramil Amin. Oh, nakadakop sila. Hala. Lain lagi ka manang. Lain lagi ka manang. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Atong sender kisay sender na to diha. Tudoro. Chudoro. Chudoro. Kato ba ang iyang kuan, manoy siyang asawa na ipunong kuyo sa ila niya, dili magtabag-tabang sa mga lihok sa bay, nagtaban pa og babae. Unyang babaeng gitaban, anak let's compare ni Teodoro. Pero minor, para ba? Minor. Kuan pa edad city. Stilan. O muna nung tanat Teodoro sa iyang buhaton, kay gaaway sila hasta ang kanang iyang kumpare, nag-away na noon sila, diyang asawa niya, ato na magimulaban siyang manoy. Sauna na bam na. Pero ug balitan, tingali ganahan ang batanon nga babae anang kuan, yang manoy ni kuan. Oh. No? Lagring. Lagring. Tingali ganahan. Mapinanggaon man natin, Pres. Ganahan ang babae niya kay siya misugo og dai palito shampoo dai. Nya dungan tagligo. Ho? Sauna na. Nadaman siya sa kuan. Na nakuan yung tao, no? Limang ka ng No, lugdan saon ka, ka man nindot ka ng lugdan ka. Ha? Nindot tayo na lugdan? Nindot ka ito, Pres. Kanang lugdan kag babae? Di, lugdan kag lalaki. Ang babae, lamian sa gana, sad. O lagi, kung Kung di ka kasuya na. Kanang lugdan kag lalaki. wa may mulugod, oy. Bayot! Inaw sa kangay lugdan na sa puti ka. Sa di pa tayo mapadayon gulyat, ato tayo paambit, be, kung ari ka sa, Sige, paambit, ari paambit. ka sa Genesis 2, versikulo 24, tungkol ni ini ang lalaki mo biya sa iyang amahan, ug inahan, ug mutipon siyang asawa, ug mausa na sila. Dili na sila duha. Karon. Oh, sa Old Testament. Kung ari ka diri sa New Testament, diri sa Juan 13, versikulo 20. Sultihan ko kamo. Ang mudawat kang bisan kinsa
nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Matod ni Ginoong Hesus sa New Testament. Ang katong diri sa Old Testament, sa God the Father ni, although usab sa nagsulti ni Jesus diri sa Mateo. Ang akong puto sa ani is, ang Atong bay, gipadato Jesus. gipada, mudawat kuno ta, ug ang nagdawat niya, nagdawat usab sa nagpada kaniya. Ug katong giingon nga Kataban, dawat ito. o katong giingon nga mausa na sila, dili na sila duha. Ang problema ani ko, daghan na magay sila, kay nag-ipon man sila. Pero daghan kayo. Samo Gawat kasanan. gawat og kagalingon nga bay, unya ang problema pag yun kay nga asawa ato man mulaban sa manoy. Mapagi trabaho. Oh, wapay trabaho niya. Time sa nalibo ko ani ha. Maraman. Kaya wag ko'y pasultihon gulyat, no? Mas ganahan kung wag nang dili kay kumuipon, kap doon na tayo privacy. Oh, correct. Oh. Palitan mo tayo na ito humatag kaligo, mawatong toalya, ang ato na lang itapis, kato na lang atong habol ba, o sa kapanapton, kaya nagdalita. So, dili ta maikog magliho, kay kitara din, hawa kay dagang Nya nakakita. kuyaw sa na bam no og sa kanas Chudoro, matintal na nang bata. Kanang Ha? Oo, Oh. Kay tipon ra ba? Kay tipon ra ba Dili nya? gid maayo na itipon. Batsud-batsud ra man ay Oo. baguwang siya ang asawa. Nya siya arang-arang para panglawas. Bata-bata pa Nga, nya. bata pa ang babae, di Kayo ba? nga matintal gina siya. Matintal. May papawaon na nyo diyan para way kulba. Pabalhin na lang na Babalhin na lang na daan. Ayaw pa kuya sa inyo. Chudoro, balin. Sa- Balin. Ingay mo asawa, kuya kay day, matintal niya. Kuya rin ang matintal gulyat. Ah, Ako tinuod yun kung bayot gulyat. Ha? Kay kadto bitong nagdrama Kasi taw pa niya. matintal? Kadto bitong nagdrama taw niya, nanghigat sa kwarto, ka natandayan ko sa tuang dancer. Ah. Wa man ko gibati, wa man ko matintal kay puro man mi babae. Oh no, no. Amo na kung si Sir Lazarus mo ay nakatanday na ako. Balik ta. Balik. Unsa to gulyat, aron malayo sa tentasyon. Papawaon lang na, ipabalhin lang na. Pabalhin nun ba, pabangon lang. Ingnan ni mong asawa. Pabalhin og puyo, dili Balhin na na, day. tipon. Unya matintal ko rin, wakoy sa day. Oo. Na, Bitaw no. Ano, Chudoro? Bidi ba yung kalikaya, labi ng ilang kwarto usara. Unya, dara-dara man na iyang maguwang niya. Lakaw-lakaw niya, sila rin doon mabili niya. Magkakaulakaw niya, pakigol og short, unsa na lang. Ako, Ate Pres, birahan yun. Mobitang nangita ka Dieta, ha? Mobitang nangita si Lisa o ganang kuan bayot nga maid. Unya kamatikon mo Ate Pres, gulyat. Lain ko. Kamatikon mo Ate Pres, gulyat. Ano naman? Ang katumbatan, Kuya Teodoro, palit ko ng shampoo. Kuan ka siya, no? Paraigon kayo. Paraigon kayo. Oh, mao na niya Maminaw, bitaw ko. Madaka. Awa na, lisod Oh, ka ay, ayo. sos. Kada Ate Pres, inana. Nya, wadihay mo sawa. Nya, ikaw, nagbasa-basa bro kagkuhan. Nya, muagi na mabahay, gikan, ligos, banyo. Lain mo matiyon, eh. Labi na Lain kung din. taka katualya lang. Oo, mauna. Patagag-tagag din ba? Nya, wag yun magkuhan, ha. Puman, piti yung katsunod. Gulyat, Kuya ko na kung tuas inyo. gulyat. Ayaw, dek. Normal na, dahil normal na. Ayaw, anak nang. Ayaw, anak na. Ani na lang Ah, yan. tigili. Kanis tigili, tigili siya matindan sa Ate Pres. Ayaw, anak, noy. Oy, dili matintal? Oh. Oh. Gili. May madintal. Wow, katong dito sa Cagayan Ate Pres, nga babae nga kuha siya babae. Kuha ni sig babay? Oo. Kuha mo. Ganun saan mo babay ba? Text mo. May sa bungo. Nag-text mo. Sayaw, Ate Pres, sayaw. Pasayaw lang. Sayaw siya, Sayaw sayaw siya. Unya. Wag yung tigili. Sige sa siya babae. Ganun. Oh. Awak man di ay. Ang paktan dito sa babae Ate Pres, pa, kabakan. Ah. Diha babang babae siya. Ayay, kabayan ta. Paghinon ka. Usa ray tutoy. Na-cancel dito. Gipirahan. Pirahan. Oh. Lindot kay bugol kayo. Indot kay Bugol kay Ate Pres, pero ingon siya, di May ko nalang kita. na usan habilin. Ni ano siya Ate Pres, di ko tintal na gams. Kung ano man, hindi ko tintal siya. Naaman mo. Mo di ay. Balik ta. Balik ta. Pabalhinon og puyo sa to Ate Pres. Pabalhinon og puyo. Aron malayo sa tentasyon. Ah. Kuya Teodoro, ikaw may sindir karon, in kaso kanyang dili gyud mo balhin, udyong panlitang matino tong gingon ni Gulyat, nga basig matintal ka na ng batanon nga uyab sa maguwang si mong asawa. Paminawa ko no, paminaw ni mo katintalo na ka. Sultuhin ni mong kuya, ayaw na siya patabana og batanon gikan karon. Patabana siya bayot, raon ta. May pa. Salamat ko na ganito naman yun. Kuda ko ang puzzle. Tiyo.